Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista sa atong Ginoong Hesukristo isip atong Pangulong Pari or the Eternal High Priest. Kitang tanan nahimong pari sumala sa laray ni Melchizedek ang way katapusan na pagkapari nga maoy atong nadawat diha sa bunyag nya kaming mga espesyal nga mga pari, ordained priests, pero doon natay common priesthood diin ang atong Ginoo nga si Jesucristo mao ang atong Pangulong Pari. Ato siyang gipasidunggan nining misa karon ug ato usab nga hinumduman ang atong pagkapari nga maoy usas mga pamaagi aron pagluwas sa atong mga sala ug pagluwas sa kalibutan. Atong ipadayon pagampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod ang kauswagan nga atong gipangandoy, ang pagkalinaw na unta nining gubat batok sa Russia ug sa Ukraine ug sa uban pang mga nasod. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi sa atong mga proyekto. Ato karong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala aron mahimot ang andam nining santos nga kasaulugan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong kabubuton ang paghimo kang Kristo nga labaw og tunhayng pari alang sa imong himaya ug alang sa kaluwasan sa kaliwat sa tao. Itugot nga ang katawhan nga iyang gilukat alang kanimo pinaagi sa iyang dugo makakabot unta sa kaayuhan gikan sa iyang kamatayon sa krus ug pagkabanhaw pinaagi sa pagsaulog sa iyang handumanan dinhi sa Eucharistia. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Og si Elias miingon kang Akab, tungas karon og kaon og inom kay may dinaguok sa ulan. Busa mitungas si Akab aron sa pagkaon. Og mitungas si Elias ngadto sa tumoy sa bukid sa Carmel og miyukbo siya sa yuta o gibutang niya ang iyang nawong tunga-tunga sa iyang mga tuhod. Og miingon siya sa iyang sulugoon, lakaw karon, tan-aw ngadto sa dagat. Milakaw siya, og mitan-aw, og miingon, wala ako'y nakita. Og siya miingon, balik ngadto sa 7 kahigayon. Og sa 7 kahigayon, miingon siya,
may gamay nga dag-om nga ingon kadako sa kamot sa tawo nga misaka gikan sa dagat. Og si Elias miingon, lakaw og adtua si Akab, og ipaandam ang iyang karwahe, og palugsunga siya, kay tingalig hiabutan siya sa ulan. Og wala madugay na itom ang kalangitan sa mga dag-om og hangin, og may kusog nga ulan. Og misakay si Akab, paingon sa Israel. Og ang Ginoo nag-uban kang Elias, og gibaksa niya ang iyang hawak, og midagan pag-una kang Akab, ngadto sa ganghaan sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Matarong ang pagdahig kanimo diha sa Sion, O Dios. Matarong ang pagdahig kanimo diha sa Sion, O Dios. Giduaw nimo ang yuta ug imo kining gibubuan, imo kining giabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios, ug imong giandam ang binhi. Matarong ang pagdahig kanimo diha sa Sion, O Dios. Ingon niini ang imong pag-andam sa yuta. Gibubuan mo ang iyang mga tudling, gidugmok mo ang iyang mga bugon. Gihumok mo kini sa makusog nga ulan, gipanalanginan mo ang iyang abot. Matarong ang pagdahig kanimo diha sa Sion, O Dios. Gipurong-purungan mo ang tuig sa imong manggihatagong kaayo, ug ang imong mga dalan nga nagasugwak sa abunda nga ani. Ang wala matikad nga kaumahan nagasugwak niini, ug ang kalipay nagtugob sa kabungturan. Matarong ang pagdahig kanimo diha sa Sion, O Dios. Alleluia, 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 alleluia. Pagday good ang Diyos. Alleluia. Pagday good ang Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit
Kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo ang imong isig katao, biyai ang imong halad at tubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isig katao ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes mutugyan kadimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan. Ug timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan-daghan gining pagtulunan nga butang sa atong Ebanghelyo karon nga gamit kaayo aron mahimutan ta or makasulod ta didto sa langit. Pero ang pinakauna gyud nga gisulti nga kinahanglan ang atong pagkamatarong or ang atong pagtuman sa balaod sa Ginoo labaw kaysa pagtuman sa balaod sa mga Pariseo. Kaning mga Pariseo, mga igsuon, gatuon ginig maayos balaod sa Ginoo. Gagmay pa na silang bata, ilagi ng paningkamutan nga magsugod na silang memorize sa Bible. Niya, ang tanan nilang gipractice sama ng pagpuasa, fasting, prayer, buntag, udto, hapon, gabi, kana maugnay gituman nilag maayo. Magpuasa gid sila 10 minos kausa matag simana. Kita wa naman tay puasa-puasa. Kaduha ra mas usa ka tuig. Nya memorizon gid na nila kada adlaw na agid sila idugang nga memorizon nila nga verse sa Bible hangtod ma-memorize gid nila ang tanan kun mahimo. Bisag wa pa na sila mag-eskwela, gisige na nag-memorize muna ilang ipapilit silang agtang ang gusto nilang memorizon, ibutang sa ilang bukton, ibutang diha na mga ganghaan sa ilang kwarto kay haron yun anang adlaw ma-memorize gid na. Kamo nagbutang mo ana. Hapit na lang mga matay, wa gyud ka memorize bisag duha na lang unta ka bersikulos Bible, wa gyud. Aw na unya ang gusto ni Kristo nga kining maong religiosity, kining maong pagtuo atong palabuan. Nya di kuno ta mulabaw ana, di ta kasud sa langit pasabot kining tanang gibuhat sa mga Pariseo nga purtingil ngiga dili ni assurance nga makasud sila langit. Na problema diha. Labaw na tingali ning atong gibuhat nga igo ratang musimba dinhi, lingkod nga late pag yun. Iniglibot sa sibot, wa pag-iihog. Nya iniguli ngadto, wa say gida nga mensahe, unsay nadunggan dinhi nga pagbasa, unsa say nadunggan nga giwali,
di gyudadon ngadto anhara kutob dia spultahan, igabot spultahan, linibakay na samtang maglakaw ngadto. Nya kasud ka tag langit ani. Da. Gusto mong musod og langit. Palaboy gito. Memorize na ninyong Bible. Og dili man ma-memorize ang Old Testament. Ang sana kung ang ma-memorize sa mga Parisiyo ang Old Testament, memorize sa hasta ang New Testament. Nya kung magpuasa sila og mga sana kausas usak simana, himo ang katulos usak simana puasa. Dili na mo'y gustos Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga ang iyang pulong, bisag usa lang niya kapulong nga motuhop sa imong atong kasing-kasing niya atong praktison kana dako na kaina og merito. Sama pananglit sa iyang giingon diri, giingon nga ayaw pagpatay, pero karon sultihan ko kamo, ayaw mo kasuko sa inyong isig katawo. Kaya na may mga batid kay Bible, siging memorize, may kaayog mga doktrina, mo nagasigi na naroon silang away-away, maksigig lalis. Pero atong day kausa gitawagan ko, may pakig-introduction, pader, Mr. Obod. Mr. Obod, ikaw ba si Mr. Obod? Nako, ako Mr. Obod. Ingin siya, kakita manggug ko sa imong mga wali, pari man kanon ako, pare, akin ni Mr. Obod, pare day ka. Kita ko sa imong wali unya, gusto ta ko makigambitay nimo bahin sa Biblia. Nako, ambit. Itong katagag verse. Nya siya, unsa may imong pamulandong ani? Dini share ko. Siya, mura bayag dili mao? Nako, ingon ka ambitay ta. Unya nganong imo man kong koreksyonan? Ay lang kong koreksyon beyon sa man sa imo aning pagsabot. Hatag sad siya. Siya, dili ba? Dili to maong imo. Nako, ano sa mo noon ka na? Hunongon ta di ay. Di na lang ko ani maglalis ta ani. Sige siya gapugyaw-yaw. Dili. Kuan, mo ni ang atong panag-ambitay. Mura gusto ko niyang kumbinsiron ba? Wa na bitaw ko magtingog. Ingon siya, naapa ka diha? Wa na jud ko magtingog. Siya, wa naman tingali ni Mr. Obod. Nako, yan ang gi-off. Nako, ay sad noon. Kapoy ba nimo? Kana bang may kay kang memorize anang Bible, pero imong gihimo aron makiglalis, aron ka mo hatag og kana ganing mura kunuhay kag ikaw mo ihawd. Di na gustos Ginoo nanay. Labaw na gyud kung masuko ka kun ang imong isig katawo dili mo sunod sa imong gisulti, samot na gyud na. Sige kag simba, nya inigabot ito masuko ka, manghingan gyapon kag buang, tunto, kuanggol, mga tapulan mo, mga gahi mo o, magsigi kag ingon ana, mga badlungon mo, ana, na maimpierno gyud ka ana. Wa mo ana, batasana. Wa. Klaro ana mga naong ninyo. Hasta gani pari inyo maganing kasukan iniglakaw na ninyo labi na og wa mo kauyon sa gisulti nya naigo ka dahil ra ba kag ingon kaning paria mangigo gini oy unsay labot nako nimo diya pay nasuko nako ingon din siya ngano man gyud pader nga imo man jud kong igon kada nimo humili nako kisa may ngani mo na sulti siya nako wa ko kailan mo siya imo jud kong igon kada humili nako wa jud ko kailan nimo hain kagalingkod inigmi sa imo kung pasanginlan awa ko kailan mo nako ang Espiritu Santo mo iniigo nimo dili ako ang ay kasuko diha kasuki ang Espiritu Santo. Si Elias dinhi sa atong unang pagbasa iyang gitabangan si Hari Akab. Si Hari Akab naningkamot aron pagpatay ni Elias. Kontra sila. Kontra ba? Pero aning higayuna kay drought man, mga tulo naman katuig nga wa nagiuwan, si Akab nangita in tao na nagampo ba kanus amo uwan. Pero suko kay siya ni Elias mo to katong ilabitang gahapon nga kuan ga kontis gipatay man to ni Elias katong 450 ka mga propeta nga mini murag na natauhan si gamay si Akab nga si Elias man day mo sakto
So ang gibuhat ni Akab, ni hangyo na lang siyang Elias nga tabangan siya pagampo nga muuwan unta. No, tong gitabangan po siya ni Elias. Nagampo si Elias, iyang gibutang, di ba? Ibutang din, butang niya iyang naong sa iyang tuhod, nagampo. Niya iyang giingnan ng iyang sakop adto adto sa kuan dagat tanawag na anabay signal nga muuwan. Gamay kayo, ingogpad ang dagom nga misaka. Gamay kayo. Pero igo na to para ni Elias nga signal. Siya kanang gamay kaing dagom, mudako o niya nagmaayo. Mahimo na nang dako kaing dagom o muuwan. Hala, ingna na to si Hari Akab nga pakuana na, papulian na nga to sa iyang gingharian atong sa Israel. So, pasabot si Elias nga nagtamod sa pulong sa Ginoo, iya sang gipuy-an ang pulong, labi na gyud ang paghigugma sa kaaway, ang pagtabang sa mga taong gasigi o paningkamot sa pagpatay nato. Kamo, ganahan mong mutabang sa panginahanglan sa tao nga nagsigig daot nimo? Dumag. Nang litaron ka ng tawhana way bugas, ganahan kang muhatag og bugas, nya inika kaon niya sa imong gihatag, libako na sad kaniya, daoto na sad kaniya, ganahan mo ana? Labaw na gyud kun maningkamot gina pagpatay nimo, di lang pagdaot, pagpatay gyud. Sunag atong gidaan ni Akab ang tanang mga kuan, mga tao, mga propeta kay para patyon si Elias. Nya imo pag yung tabangan, sa. Pero ingon ana ang gustos Ginoo nga ang pagtuman natos balaod sa Ginoo dili lang para sa atong kaayuhan, kung dili sa kaayuhan gyud sa tanan. Kung moingon ta ang pagbalaod sa Ginoo, paghigugma ay kamo, balaod nas Ginoo, pulong nas Ginoo, ato nang tumanon dili lang para sa atong kaugalingon, para gyud sa tanan. Bahala nagkanang imong gitabangan, maurasan na imo pasakit, maurasan na imo unay sa pagpasakit o pag-insulto o kaha pagdaot nimo. Higugmaa gyud, i-apply gyud tanan. Mao na si Kristo nabitay sa cross, kaya ang iyang gugma dili lang para atong nagsigig sunod niya, katong magsigig paminaw niya, apil na sa atong gasigig lutos niya og siging paningkamot nga malansang siya sa cross. Ang mga Pariseo, ang mga hari, ang mga high priests, mga pari nga mga buangon atong panahona, nga na. Karon wala na ning mga pari nga buangon. Na apa? Nya higugma mo sana mo tabang ana mga pari nga buangon. Ha? Moingon gani mo, di mi pader. Buangon mo. Wa mo mag-practice sa pulong sa Ginoo. Mao na tabang yapon mo palit og slat bisag mahibaw mo murag buangon ning gawali. Di ba? Unya sa may tan-aw ninyo ani rong gamisa, buangon o buotan? Di ra ba maningog ay. Oy, bisan tinuod may pagkabuangon pero may pagkabuotan mo yan. Mo 18 na bi ako katuig karong kuan, June 22 sa akong pagkapari. Dili ni 18 katuig sa pagbinuang ha. 18 katuig sa pagpaningkamot nga magtinarong. Anya kung nakauyon mo na akong hangyo, di man ko mag-celebrate, palit lang mo og slot nga dupes para sa atong project kay usa sa akong paningkamot pagpakabuutan kanig yung pagtabang sa community. Hatagin nako ang tanan akong abilidad o kapasidad para sa community, para sa parokya. Nya kay abilidad man ni nakong pagsigpangayo aning kwarta. Ako kining ihatag, gamiton ko ning akong pagkapari aron makatukod ta og kumbinto nya manindot sa nadihang atong kuan. Dako pa tag trabahoon sa atong parkingan kana dihang mga structures, CR,
napatadihay kandilaan akan dagkutanan, napatadihay gamay nga souvenir center unya pohon nya naa sad tay nindot nga kural ato himuon ug kani gyung pag-extend aning atong simbahan jutay ang fasad ato nang tarungon diha padaku-dakuan tana aron magamit gyapon nato kay murag muhuot na ta dinhi niya ang atong kumbinto tukuron kana mao nay akong pangandoy una akong balik-balikon hangtod ni Pitsa 22 kung nakauyon mo sa akong pagkapari o na blessed mo sa akong pagkapari hala palit mo 10 minos o sa kaslat nya kung gusto mong muhimo sa akong challenge mupunit sa akong challenge kay mo sanay akong buhaton mo palit kog 18 kaslat karong kutob Pitsa 22 isi pasalamat nako sa Ginoo palit sa kog slat sige madyo kog palit kada semana pero usahay jutay raman himo na nakong 18 gahapon dihay ni kuan ni hatto diri palit og slat pader 8 pa ni kaslat akong ipalit kuangan pa ni og 10 kay mo punit ko atong imong challenge nako kuyawa god nya siguro jud ka na siya ako ni ibalik dinhi di pa mo abot Pitsa 22 abangan ang susunod na kabanata nako ay pwede na ni okay na kay ni sa dili ako mo suway jud ko atong imong 18 nako pwede na ka mamatay human imong donite di bitaw ang akong punto is naa sa gyud mga tao nga malipay gyud nga mopaambit sa ilang kaugalingon ngadto sa uban ug para nako mauni ang kahimutan sa Dios mauni ang wa sa mga Pariseo niadtong panahon ni Kristo mauni ang wa sa mga tao nga kanang sigig simba pero mga daw lang gyapon kaayo mga igihan lang gyapon kaayo bisag daghan na kay silang natigom nga kwarta di lang gyapon kapanghatag igihan lang gyapon kay kwarta mo na kining atong tubag sa Salmo kuan mo tubag nato sa Salmo matarong ang pagdaig kanimo diha sa Sion o Dios kaning Sion mao ni ang simbahan ang Jerusalem nya karon gi-translate na sa atong simbahan ang lugar diin adto motungas ang mga tao para musimbas Ginoo nya matarong ang pagdaig kanimo diha sa Sion o Dios unsa may atong pagdaig nga kun naa kay grasyang nadawat mudunit ka sa simbahan not necessarily dinhi sa atong parokya bisag asa nga panginahanglan sa simbahan idunit mao na nay nindot kaing pagdaig kay imong gikuha ang para imo aron ipaambit ngadto sa uban mo na dinis ato slat lang ni siya nay nangutanan ako unsa man ang slat pader gyud yan ako kanang slat mao nay usa ka bahin sa daghan nga mga bahin pieces ba nya donasyon ang pasabot ana abi kuno niya og kada palit og slat na kay mga 100 square meter nga yuta kuno nako dili kana siya wa ka anay madawat nga material inig palit nimo ang imong madawat spiritual graces nga mubunga og material nang litan divine unity prosperity and satisfaction kining ni og musod na ni nato nga mga grasya hapit tanan nga imong gikinahanglas kinabuhi na syunan nga anang unity kinsa baywa nato makinahanglag unity si kuan gani kani igsoon ato rong president elect ni Bongbong Marcos si Aimee say nga na senador Aimee Marcos ni suggest iyang igsoon nga ikaw kuha ka ng word nga unity siguro agyod nga naa kay panguhaon nga mga tao nga dili nimo ka partido aron pasud lagi na sa imong kabinete aron sad pagsignal nga unity gid ay ang atong gikinahanglan kanay na ba nya kinsa bagoy wa mangandoy og unity kinsa bay wa mangandoy og prosperity sige na ron silang discuss economic prosperity sa Pilipinas kinsa man say wa mangandoy og satisfaction magunsa magprosperos kay imong kinabuhi pero you are still unsatisfied
Nagsigi pa kag pangita og wa diha. Guwapa na kay ka, imo na sang injeksyonan imong ilong. Kay wa pa ka makontentos imong ilong. Or kaha ang imong naong, imong paboruton kay yapi pa imong naong. Wa kay satisfaction. Imong sampot, imong pa-injeksyonan para mo dako jud kayo, mura na lang hinong kag itik hinong galakaw nga dako na kay sampot. Nya ikadako nagmaisampot, imo na sang pa-injeksyonan aron mo hiyos kay nasobraan ka dako. Anang wa na kay satisfaction. Parehagod sa Russia o sa Ukraine o karon satisfied sila sa ilang nahitabo karon? Are they experiencing unity? Wa na ay prosperity, nangaguba nangaguba. Daghang kinabuhi nga matay, naa sila'y satisfaction, worries, insecurities in life. Luoy kayo, pagka mga dato, pagka mga successful, pagkadaghan sa ilang nahimong mga nindot, gipangguba na nila karon, pinaagi sa siging bumba, siging tinirahay. Luoy, no? Una nga, dinhi ato na siyang gibaligya nga slat, grasya. Siya, unsa man ang grasya, pader? Naku, grasya, manungutana pagyug ka. Ang grasya, hinatag nas Ginoo. Siya, siguro na, pader? Naku, kung siguro ka nga naay Ginoo, siguro sa nang naay grasya. Kay ang grasya, musod ba na sa dunay pagtuo? Wa gani pagtuo, di sa na musod. Muna si Akas, tuo man siya. Pag anak yus dagom ingugpad sa tao, isa kani, hinatag na nis Ginoo. Mauna ni ang signal. Nituo man siya. Ani itom dayong langit. Dagom, perting bunok sa uwan. Nakainom ng mga tao. Nituo man. Kay matod pa ni Kristo, kung doon na mo'y pagtuo nga ingon kagamay sa liso sa mustasa, makasugo na mo ni ining bukira nga mubalhin nga tos dagat ug mosunod na ninyo. Pagtuo. Muna ang grasya, mupalit mog slat, kinahanglan doon ay pagtuo nga, mutuo ko nga, ang Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer nga atong patron dinhi muhatag gid ana mo na kanang atong dopes donors na dihang mga nganay ato nang i-type nga isod nato anang kahon hangtod mahuman hurot ning baligya ning 54,000 slots. Gahapon nahalinan sa taog 132 slots. Sus may nakayo. Pakpak. So, 6,856 slots na ang nahalin. Naapay 47,144 slots. Basin pa day kaugmaan ni. 46 na lang ni ka-slots, 1,000 ang sobra. Di, hurot gini siya mga dipat mga matay. Siguro ikaugma, doon ay mo pakyaw ani. Pader, gusto ko unity, prosperity and satisfaction. Ako lang ng hotdog palit ang 46,000 slots. Diha bitain ingon ako, pader hotdog ko nagkastong sa una ba? Hotdog ko nagpalit ang 27,000 ka slots. Akong ipadaog mas Palawan. Naku Palawan ra nimo ipadaha ang 27,000 slots. Isa, 27,000 okay ram na pader nako. Di i-times pa na nimo 1,000. Ay unsa bagud di ay na. Padahakag 27 million nga sa Palawan kapuya sa withdraw magpasaan mo sa dana ko sa bakid nga ko ayaw ana o gusto ka mo idritso dito sa bangko kay ako na idritso nga to Kapilinya pa man to adto na nako dritso sa Kapilinya siya di lang pa diroy kanilang 2,700 akong i-donate duha lang ka slot nako maura man din na imo okay ra kaayo gyapon. Pero, siguro naagi mo dare anig palit, di ba? Pila rin ko ng 46 million. Huwag mao ganay paliton sa mga bilyonaryo. Sinsiyo raman ko na, labi na sa mga trilyonaryo. Sinsiyo ra na Gamay ra na nga sinsiyo. Pero dako na kay nagmerito sa Ginoo. Kung ato na siyang tanawon. Pero way merito, way grasya. Ang 46 million nga kwarta, mura ra sa nagpapil nga basura para sa mga taong way pagkakontento. Maghilak manggay na sila. 46 million na lang akong kwarta. Kaluoy na ako. Kay naanad man siya atong tag 300 million, tag 500 million.
tag 1 billion, tag 50 billion. Uy, karon kay 46 million naman lang. Maghilak ang uban, maghikog pagani. Kay na, wala na siya makontento. Pero kining nanimba din apila ni nagwali, tagaig 46 million, di ba? Maulpot gunisangko nga tos kisami, purting lipaya. No, depende gina sa gracias Ginoo. Divine unity, prosperity, and satisfaction. Usa lang kaslat, wala ka nang hahanapin pa. Sige, nindog na ta. Uban sa dakong pagsalig o pagtuo ngadto sa Dios, atong ipadangat ang atong panginahanglan, sayod kita sa iyang pagka mahigugmaon o pagka maluluyon. Muingon kita, kaluy kami Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang simbahan magmauswagon sa pagsangyaw sa maayong balita, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasud, dili kawadan sa pagsalig ug pagtuo sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang pagpasaylo ug panaghiusa mauuntay maghari sa atong katilingban, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang masakiton makabaton sa kahupayan, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa World Meetings of Families nga pagahimuon sa Roma o sa Diocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022, nga unta mahimong malampuson, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga si Teofilo Kamumot, sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampusod ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, gahatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makadangat na sa gingharian sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Makagagahom nga Dios, ang kasakit ni Kristo isip among Pangulong Pari naghatag kanamo sa mga grasya. Busa ihatag kanamo ang mga gipangamuyo namo niining misa, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To take and not to count the cost, to fight and not to hear the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward, save that of knowing that I do your most holy will. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot kanamo Ginoo ang kanunay ug angay nga pagtambong sa sakripisyo sa misa kaysa matag sa ulog sa handumanan sa kamatayon ni Kristo. Gibag-o ang buhat sa among kaluwasan, pinaagis ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod niining sakripisyo nga way katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan o gitudluan kami niya pagbuhat niining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog og sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan og mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanahaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, tila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. With joyful lips we sing to you our praise and gratitude, that you should count us worthy, Lord, to share this heavenly food. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa among paghalad niining sakripisyo nga gisugo kanamo sa imong anak alang sa iyang handumanan, mahimo unta kaming halad nga tunhay uban kaniya alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang kalig-on sa pagtuo. Niya mahitabo ra ni siya kung ato gyung puy-an ang labing gamay nga sugo sa Ginoo. Gikan sa atong kasing-kasing, una-huna, pulong ug buhat. Niya salamat sa mga nagpuyo gyud sa pulong sa Ginoo sa pagkamanggihatagon ang atong mga namalit sa atong slots. Sa ako nang ikaingon kaganiha, ang ato ng total nga halin sa atong divine unity, prosperity, and satisfaction slots ning abot na og 6,856 ka slots.
pakpaka na to ang namalit na apay 47,144 slots nga available. So salamat kaayo niya sa akong anibersaryo sa pagka-18 pagkapari katuig mo hatag ta og gamay nga kaning pagpaambit ngadto sa atong tanan nga mga parishioners pinaagi sa atong mga chapels do natay feeding lugaw lang gud nga simple nga lugaw para sa tanan natong parishioners sa matag kapilya. Ako lang niyang i-announce ang sistema sa paghimo niini kay gasigi pa man og kaning lakaw ang atong chapel federation officers para paghanay sa paghatag. Ika pizza 22 na siya. Mausad na ang opening sa Family Congress dinhi sa atong Archdiocese 22 to 26. May nang musignal na tadaan nga pangpamilya gini lugaw. No? Siya rog dili mo anak mabuhi anang adlaw. Pwede na sunod adlaw matay na mo pwede ra. Pero importante nga naka-express ta og sharing. Di ko magasto bisag paras ka og galingon ako nya kamo sang gusto mo pahalipay nako ay lang sa magpalit ana mga butang kay wa na may kuwang nako dinhi ay palit na lang nag-slot kay mo na pinakadakong kuwang sa parokya dili ako iyan as parokya. Salamat daan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.